Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Mayo 6, giuluhan og Uriah Smith, Adventista nga Pangulo. Ang atong teksto makita sa Lucas 16:10. Siya nga kasaligan sa gagmay kaayong butang, kasaligan usab sa dagko. Kapaglaom sa labing jutay nga pagkasulti, ang patikanan sa Adventista kinaraan kaayo sa higayon nga misulod si Uriah Smith sa pagbuhat uban kang James White. Usa sa iyang trabaho tungod kay walay tigputol sa papel, mao ang pagputol sa mga ngilit sa mga bagong libro pinaagi sa paggamit sa kutsilyo. Apan kana mausab sa nagdagan ang katuigan, wala lang maglambo ang mga Adventist sa maayo nga paagi sa pagdumala sa patikanan, kundili si Uriah Smith nahimo nga editor-in-chief sa panguna nga pinatik sa Adventista gikan sa 1855 taman sa 1913, mga kapin 35 katuig tanan. Kadto nga katungdanan si Uriah anaa sa posisyon sa paghulma sa Adventista nga panghunahuna halos sa matag usa ka topiko sa mga panahon sa pag-ugmad sa denominasyon. Gawas pa sa pagdumala sa labing maimpluwensya nga editorial nga buhat sa panahon sa mahinungdanon nga katuigan, si Uriah usab nagsulat sa pipila ka labing importante nga mga libro sa denominasyon, ilabi na nga kaimpluwensya sa paghulma sa paghuna-huna sa mga Adventist bahin sa tagna mao ang iyang Thoughts, Critical and Practical on the Books of Revelation 1867 o Thoughts Critical and Practical on the Book of Daniel 1873. Sa ulahi, giusa na lamang ingon nga Daniel and the Revelation. Ang mahinungdanon nga sinulat ni Smith nahimong istandarte bahin sa topiko sulod sa kapin ka 30 katuig. Luwas sa pagka-editor o magsusulat, nakaalagad si Smith sa ikaduhang bugat nga katungdanan sa pagdumala sa iglesia sulod sa kapin ka 30 katuig. Nag-alagad siya ingon nga kalihim sa General Conference gikan sa 1863 taman sa 1888. Og dili lamang kana, tungod kay dili man siya makaluhod sa paghampo, nag-imbento siya og usa ka artificial nga BTS nga adunay bentaha sa pagduko hangtod sa tuhod. Ang ubang mga imbensyon nga iyang gipanag-iyahan mao ang usa ka lamisa sa eskwelahan nga mapilo ang likod ug adunay kauban sa tungkod ug bangko. Ang iyang kita sa iyang gikan sa iyang imbensyon nakahimo kaniya nga maaswagon sa pagkinabuhi sa ulahi nga katuigan sa iyang pagkinabuhi. Gihatag ni Smith ang tanan ngadto sa Ginoo ug ang Ginoo mihatag pagbalik kaniya nga nagpanalangin sa tawo nga may usa lamang ka BTS nga naghalad sa iyang mga talento sa iyang katuyuan. Mga kapaglaom, sapagkat tinuod ang uban kanato adunay espirituhanong mga hagit si Uriah sa umalabot nga atong mabasa, atong mahibaluan ang pipila sa iyang mga pakigbisog. Apan ang maayong balita mao nga ang Dios nagagamit og dili hingpit nga mga tawo. Ug kana maayo nga balita gayud tungod kay kita nga tanan adunay mga talento ug mga pakigbisog. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat nga bisan ug dili hingpit ang imong magbubuhat. Imo silang gitabangan labi na sa ilang pakigbisog sa ilang pagkinabuhi. Tabangi kami nga among mga talento magamit alang sa imong kahimayan sa ngalan ni Jesus. Amen.